kalamis hangin ay mo gini kinabuhi sa probinsya mga kabisdak. Bisan og mingaw tuod pero lingkod lang kas puno sa kahoy sa gitara usa mahanggab nimo ang kaprisko sa hangin nga layo ra sa syudad mga kabisdak. Mo gini siya nakanindot. Nga karon ako ra man sa dire. So may akong buhato na. Uy, ubaw na rin ko. Samtang nagpaabot ko sa Paris, ngumuli para panihapon, manguha lang kong lubi daan. Sakto kayo. Manguha kong lubi. Para abot niya, ako lang siya lutuan og para sudan ang panihapon. Tingnan ko kay dugay-dugay na ko ano ka ng wala ka higop ko ka ng utan nga Bisaya ba niya. Tunuan ni mo, lami ka na mo kabisdak. Sakta ko. Ngurus na para safety. Ayaw na kinabuhi ya, oy. Pait ka ni pobre. Basta dire lagi ta nagpuyo sa bukid. Isod kay rin po kung panginabuhi. May pamo, may pano. Mulugsong ko sa syudad. Tabo siguro ron. Dakan siguro tao sa skina. Lingaw kayo ron dito sa skina. Nagasudan. Makapamili kong mga utanon. Naba ko nakita ang mga chicks. Lingaw ka. Wato ko ron dito ron. Ato ko dito sa skina. Ato ko. Utanon na yung mga chicks. Aglo ko dali ko. Bota bokeh ron. Ato ko sunod ron. Uy! Agilmar! Uy, Talusoy! Nagunsa man ka diya? Nanguha ko kuan lagi ka ng lubi para utanon na ko yung hapon ba abot sa Paris. Asa man ka? Agilmar! Ato ko sa iskina. Pahit ko sudan. Nagkuha kag lubi. Pwede magsurya na ita. Istorya na ita. Importante na ito surya na eh. Surya na ita. Surya na ita. Yan ako sigari. Hakin niya eh. Klaro ni suha na mo tag lubi. Diri. Dito ta diri. Klaro ni mo eh. Hakin mo Talusoy. Imbis na nguha na ko lubi mo junggi. Panaog diri. Gusto mo gina na importante nimong ganun di ay. Diri. Importante ako nga mga. Gusto mo na importante nimong putana ngayon sa panaog sa lubi. Pwede kay bahin sa mga chicks. Chicks? Oo. Chick boy na Bahin sa karon. mga chick niya. Bahin pa sa mga politiko. Politiko? Oo. Ano sa may mong importanteng tabi doon ako about sa politiko? Ipataban ako niyo. Kisa may mga butara. Ang putaran? Oo. Oy. Kung ano na yung pungutan na, di ko magsaba, sikreto na. Kung unsay ganahan ako, dili sad ganahan nimo magkasumpakin man ta. Mas importante ana, di na ta mag-isgot og politiko. Atong isgutan kung unsa tong imong gibuhat og Diyos Santo. Ang gibuhat ako Oo. sa santo. Yung gibuhat kang ginawa ko kaguran. Usap pagbignin nito. Uy, pagbignin ingon pa ka. Tulo ka bukaguran ako sa balay. Ay, nalimot mo ko. Nagbinignit ko, Oh. nagbiko, nagsalad ko. Anindot. Wa man ka mag-online doon, manang wa kalimot kong chat mo. Kuha ko yung online na to kay. Baka internet. Kuha ko internet. Siya nga, dahil pare. Nanore ko ito po. Kitagaan ko ni Bus Kiampo, Biko. Tagsag yung Biko sa play. Kitagaan ko sa ni Bus Irwin, upo ba? Upaw. Tagaan sa ko ni Nanore ko ito very sentos pa bukid. Pinitin siya rin ka? Oh, perting init. Yan na ginabas na magpinitin siya, magantos gusto mong sala. Magantos gusto sa init. Pero ang gihatag na Biko ni Jason TV ba? Isyon tiri. Tagaan ko niya Biko. Sus, kuya ko yung Biko Dalusoy kay. Ano naman? Lami kayo, lapot kayo ba? Yung binignit, dili Biko binignit. Sus, pagkadugayan akong kaon sa binignit, higop ko sa baw. Mura mo kong nalipong, ako siya butanan ko dul. Kung saan mo yung binignit dul, mura maglahi, mura mo kong nahubog siya. Kana akong binignit dul, ako nang gisagulan o kanang ulapog, tanduay. Yan. Hi mga kabisdak, shout out to mi sa Maricopa Shopping Emporium. Shout out kang Ma'am Lovely Life TV. Ma'am, salamat kayo sa pagsuporta sa amuan channel mo no. Bahalag di ka kasabot kay mga Bisaya mi. Salamat kay Ma'am. Shout out po ko nila ni Lovely Fam TV. Shout out kang Miriam Husto. Shout out kang Jamming. Shout out kang Yapox TV. Og shout out sa mga idol sa Danau City Viners. O kayo di kalimot mga kabisdak ha. Pag-subscribe sa Wilnar Banso kung CCT, ang director na ko sa CCT Intel 47. Makita ko niya dito pohon sa Wilnar Banso sa CCT Intel 47. Thank you. Salamat mga kabisdak ug maayong udto.